Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong iampo nga ang katawhan sa tibuok kalibutan muila nga kitang tanan gihimo ng mga igsuon o mga kauban ni Kristo diha sa iyang paghatag o kaluwasan alang sa tanan. Maningkamot unta labi ng ato mga leaders sa paghiusa sa katawhan, inay sa pagbahin-bahin o maningkamot unta sa pagbuhat sa kasuguan sa Ginoo kaysa pag-implementar sa ila mismong personal o tawhanon nga mga kagustuhan. Atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit aning ato mga slots aron matabangan tas ato mga proyekto dinhi sa simbahan, iampo pod nato nga unta hatagan sila sa makabuhong nga grasya aron sila malipay ug mahimong balaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, kaluy ang imong katawhan og dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma ug himoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikiyas. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay naginusara sila sa kamingawan, nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa basan ug sa galaad ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo, sama sa imong gihimo sa dihang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Dios ba nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan? Dili siya maghambin o kasuko hangtod sa kahangturan kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato, tunog-tunuban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkamatumanon o gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan ang mga kaliwat ni Abraham ug Jacob sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ginoo, pakita kami
sa imong kaluoy. O Ginoo, gipanalangin mo ang imong yuta. Giuli mo ang kamugaway ni Jacob. Gipasaylo mo ang kalapasan sa imong lungsod. Gitabunan mo ang tanan nilang mga sala. Gibakwi mo ang tanan mong kapungot. Gisibog mo ang imong nagdilaab nga kasuko. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ibalik kami, O Dios, among manluluwas, o biyai ang imong kasuko, bato ka namo. Masuko ka ba kanunay, bato ka namo. Padayunon mo ba ang imong kasuko ngadto sa tanang kaliwatan? Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Dili ba Hinoong hatagan mo kami og kinabuhi? Og dili ba unya magsadya ang imong lungsod diha kanimo? Ipakita ka namo, O Ginoo, ang imong kaluoy. Og hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan og mga igsoong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus
mitubag, kinsaman ang akong inahan, kinsaman ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinunan ug miingon, tanawa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon, kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang atong Ebanghelyo karon kay makasulbad gid ni og kagubot. Makasulbad sa ni og siging panag-away. Makasulbad sa ni siya og mga binungulay. Lingay mong tupad inawa kay gi bungol-bungulan karon. Kana bang di nakamutagad ba? Wa. Og naaga ni ala pamalandongin ning gisulti ni Hesus. Siya kinsa man di ay ang akong inahan. Doon naman gid siya tinuod nga inahan. Biological mother si Mama Mary. Kaning gitawag dinhig mga igsuon kay wa man gid siya biological nga igsuon, mao ni ang mga suod sa iyang kinabuhi, iyang mga igagaw, iyang mga barkada, mao ni ang gitawag sila mga igsuon. Niya naman gid siya tinuod nga mga relatives kay mga kaliwat dahil ni Mama Mary, ni Saint Joseph, iya man ginang mga barkada kay dito man nagsilingan man sila. Nagi siya tinuod nga gitawag og kapamilya og kapuso. Nya mao tong nangadto ang katong galibot niya mga tao to nga na-attracted ni Hesus. Hinoon tuwa sa dang iyang mga apostoles o katong iyang mga special nga mga kaning kuan disipulo. Pero practically katong naminaw niya, dili na to niya mga close family members. Pero unsa may gisulti ni Hesus, pag-ingon gyud sa mga tao na ang imong mama o imong mga igsuon gusto makigsulti nimo, unsa may iyang tubag, nilingi siya og mitudlo ngadto sa iyang mga tinunan katong mga naglibot niya siya, kinsa man ang akong inahan o igsuon. Ingon din siya, kini sila mao ni ang akong inahan o igsuon. Yan ihatag din siya lungtad. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit, mao ang akong inahan og mga igsuon. Gilaing lingi sa imong tupad, ing nagusto kang maigsuon ni Kristo. Ina. Nagusto ka? Mabita na usahay, maka pamalandong sa tabang, nindot ba ni na naningkamot nga mulambo ang atong pagtuo ni Kristo niya magsigitag lalis, magsigitag away, usahay magsigi pag sinawayay, niya i-post pag yun sa social media, niya pulos kunuhay tananing kamot nga mulambo ang atong relasyon ni Kristo. Sakto na, dili. Dili gina siya sakto kay nganoen. Makabungkag man na nato. Kristo man ka ang atong gusto magkuntis tingalita unsaon pagtuman ang mga sugo sa Dios aron masuod ta ni Kristo. Dili ta kuntis lang kinsay mas bright nato, kinsay mas maayong mo analyze nato. Kay pulos man kita dunay kamahuan, doon na say labaw, doon na say dili, na maayo kaayo og memory, na ang tanang versikulos Bible ma-memorize, ang tanang doktrina, historical background sa simbahan ma-memorize. Congratulations, nindot kay na. Nasa uban di gyud ka memorize, sama aning nagwali karon, di gyud ka memorize.
Ayaw lang sa ko sige higsaway. Sa magdi man jud ko ka memorize. Pero dunay common nato tanan. Naka-eskwela, wa ka-eskwela, bright, bogo, dunay common natong tanan. Unsa man? To do the will of the Father. Gift na nato tanan. Common gina natong tanan. Kamao gitang mubuhat sa iyang gisugo. Ug unsa may gisugo niya nga number 1 nga kaya kay natong buhaton, paghigugma ay kamo. Kinsa dinhi ang dili ka maong mohigugma ta sa kamot? Kinahanglan patang mo eskwela aron ta ka maong mohigugma. Kinahanglan pang memorize nato ang tanang bersikulo o kapitulo sa Biblia aron ta ka maong mohigugma. Kinahanglan pang mahibaw-an nato ang tanang historical data sa atong kinabuhi aron ka maotang mohigugma. Kinahanglan pang mahimo kitang presidentes Pilipinas aron ka maotang mohigugma. Nya tungod kay ikaw BHW lang ka, di ka maong mohigugma. Basig mas labaw pa kang nahigugma sa imong isig katao kaysa presidentes Pilipinas o sa mga senador o sa mga congressman. Anhata diha mag-contest. Lingay mong tupad. Ingna siguroon ako, palabuan tikas akong paghigugma nimo. Ingna, contest ba ta? Palabuan na taghigugma. Kamong mga banag asawa, ikaw ba na palabuin ang imong asawa sa imong paghigugma niya? Niyang asawa sad maningkamot sa palabuan ko ning iyang gugma nako. Maora gid na contest nga makahatag natog nindot kaayong resulta. Kanang magpalabuanay ta sa pagbuhat sa sugo sa Ginoo labi na gid ng paghigugma. Nya ang tubag nato sa Salmo karon nindot sad kaayo. Unsa man? Ginoo, pakita kami or pakitaa kami sa imong kaluoy. Mag-contest kuno tabi. Kinsay unang makapakitag kaluoy? Sige. Imong bana nangabit. Ingon ikap kani. Pakiton gitikas akong kaluoy ron. Imo din siyang kaluyan. Pero gahila ka ba? Gahila ka. Perti masakita. Pero imo gisang gikaluyan. Abi nimo, dong, naluoy jud ko nimo. Nya mingon sad ang bana, agoy, naluoy siya nako nga nakapangabit niya. Gahilak siya. Ako sa ni siyang palabuan sa akong kaluoy. Buwagan ko ning akong kabit. May kasunod adlaw ingon na sa siya. Dai gahilak siya ba? Dai bisag sakit ako jung gibuwagan akong kabit kay naluoy kay kun imong gahilakan. Niya maingon sa dang asawa, kaluoy sad sa akong bana in town. Oy naghilak naman nga nibuwag siyang kabit. Ako tong atuon ang kabit. Ako sa to siyang ingnon naluoy kay kaus akong bana nga naghilak. Pwede ka mo bisita sa amo. Ano? Nya mingon din ang bana, uy, nganong imo maning gidahay sa naluoy kay ko nimo dong, oy nga kanang naghilak ka nga wa nakakakita aning imong kabit. Muna ako jud siyang gikumbinser nga moanhi dinhi. Unsa man okay na dili? Okay dili? Okay kayo. Okay jud kayo. Wa man sa ka maingon pag kinabitay mo, imo ra man giingon nga gipadalang nako kay unsa man nasakitan magid ang bana kay mingaw biyakan, mingawon kuno ka ng kabit. Mas mingawon biya ka sa imong kabit kaysa imong asawa or sa imong bana. Tanawa na mga banang mga bit, diba? Magsige na lang nag-text, kaysa mailang kitiksan ang kabit. Tanawa na mga asawang nakapangabit, sige nag-text niya, magpahamis-hamis na silang naong, magsige kanang selfie, isend ba na nga tos ilang kabit, di man na isend nga tos bana. Kaya ang bana mo, ingon naman, luod ni mog naong nga, sa kung saong, para ni mog arti-arti, mauragin ang naong nga. Moana man na, kadto ramang kabit, magsige ingon, wow, gorgeous. Mauna. Anya dili ka maluoy anang tao nga wa nay kalipay, naghinuktok na in tao ni imong bana, gasige nagpanghupaw kay sakit kayo yang gibati pero iya lang jud gipugos tungod kay naluoy siya nimo. Magkuntis tag kalori anay, magkuntis tag higugmaay. Sige kuno be. Kuntis kuno tag hinatagay kanang generosity. Ingna pangutan na imong tupad ina pila ka slot imong gipalit.
Napila ka slot imong gipalit. Palabuan ti ka. Palabuan na itagpalit og slot. Oy, magsigi naman og panaway, sige naman og yaw-yaw. Daghan kay higayon sa kong kinabuhi nga nasya ko. Karon ba nga anak ko sa social media, nasya ko ba? Now, just recently, nangaon mi, sige mi ito, lingaw kayo tanan, lingaw kayo, ang mga crew dito, picture sa nako, ya doon ay mga upat ka tao, mating ito skilled, mga formal, tagas nga tao, mga lalaki. Ang pasiplat ragids namo, lingaw kayo mi dito, kay sa mga tawa mi, pag humanan ako, namugkaon, barog na ko, nibarog sa to sila, ni smile, o niyan, Pader, pwede ko magpa-picture ni mo? Pwede ka magpa-picture na mo? Nako, sige, picture ta. Picture na yun. Yan ako, siya, kami Pader, inspired yun kay minimo. Niya, sige, mag-follow ni mo. Nako, taga-asa man di mo. Siya, dito may Pader, asa man mo nabilo nga parokya. Ingon din siya nga, bitaw Pader, mga pastor may Pader. Mga pastor sila sa laing tinuhungan. Niya gasigig follow nako. Shocking kay istanan, di ba? Niya moingon pag yun, nakapalit na biya mis imong slot Pader. Mura kog di katuo samtang naglakaw ko ba nakaingon ko. Di man jud ko katuo nga sila ba mga pastors laing tinuhuan ni appreciate nako nga katoliko man ko nga pare ni palit pag yung slot. Unsa may akong tawag nila? Igsuon o kontra? Igsuon. Niya, kaya naaman sa ko'y nakitaan nga nagsigig saway na ako, nga katoliko gyud kayo. Unsa may akong tawagan na, igsuon o kontra? Igsuon gyapon. Igsuon nga nakigkontra nako. Ana, kanang magsigig saway nato, wa na mangigsuon. Mao bitang gikoreksyonan ni Hesus nga ang tinuod nga igsuon nako ang nagbuhat sa sugo sa amahan. Nagsugo ding amahan, sawayan ng imong igsuon. Nagsugo ding amahan nga, sigihig highlight ng apan sa imong igsuon, nga pulos man ta dunay apan. Niyang magsigi na lang kitag sinawayay aning atong apan, asa man ta padong. Nga wa man gyud perfect nato. Ikaw no, lingi ay mong tupad. Natanaw ni mo ang imong naong, perfect. Ingna ba? Naong palang daan, naong ba? Perfect. Uy, kadaghag-apan na ng naong ni mo. Labaw na ning ako. Kanya karon, sunod ko na be, pangutan na, ina ka ng imong binuhatan, ka ng imong batasan, perfect. Uy, ka nang gasigig luhod-luhod din nga perfect yun attendance sa misa, mga animal sa da. Naasad na yung pagka-animal. Nga naman, kay kitang tanan pulos tagihimos Ginoo nga matod pa sa siyensya rational animal. Naana natong pagka-animal. Naana nato. Muna hunong nataan ang magsigit tag sinawayay, magkuntis tag kinsay pinaka-bright, magkuntis tag kinsay sakto, magkuntis tag kinsay tinuod, magkuntis tag kinsay labaw. Stop that. Ang gusto ni Kristo magkontista sa pagbuhat sa kabubuton sa amahan, magtinabangay ta ni ana, dili ta magsinawayay aron lang makatuman sa sugo sa amahan. Muna atong iampo ang atong mga government officials. Siging sinawayay, asa man ta padong ani. Iampo sa nato ang mga leaders atong mga nasod. Siging gubat aron ilhon lang yun nga ako'y hawd, asa man tapadong ani. Iampo sa nato ang ato mga leader sa simbahan, apil na sadmi, siging linibakay, siging away, asa man tapadong ani. Iampo sa dang inyong silingan nga mga maritis kaayo, siging maritis, buwa yung bakbag maritis, asa man tapadong ani. Di ba? Hala, sugdan na ni natog contest tagpalit og slot. Sos magkahiusa kita. Hasta nang wa mamalit mo pakpak ko nag-apil. Sige, ako kamo man mo mamalitanan. Klaro mas mga naong ninyo. Sige. Ang ato rong halin sa SBF DAG niabot na og 30,571 slots, na apay 29,429 slots nga available.
Lipay mo anay wa. Pakpak, di ba? Dito kayo, makapakpak tayo. Magtanaw mo na itong kumbinto, bisag wapan ang magbayad, bisag wa ta kahibaw nga gasakit na intawong dughan sa ato mga contractors kay wapan na ito mabayre, kay hinay kayong halin, wapan mahurutan, napay 29,429 kaslots nga palitonon. O mahurot ning palit, pakpak sa nang ato mga contractors diha. Kay mo man ato ibayad nila. Hot doon tani, 500 pesos na ni. Pero makapakpak na ta magtanaw sa tong kumbinto. Kapakpak ta bisag wa ka kapalit diha, makaingon jud ka, la. Anindo tanawa, mahuman na itong elevator. Basig ganahan ka mo sakay sa elevator. Ang pangutana, pila may imong napalit nga slot. Joke. Di na nato kuan kay mag-contest na ta kung saon paghatag o serbisyo sa atong katilingban, pinaagi niya ng proyekto ha. Di na lang ta mag-ingon nakapalit ba kagwa, pero mas nindot yun mag-contest tapag palit. Niya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance kaning atong paras kapilinya, makaadto kas kapilinya di Fatima dito sa San Remigio, the only replica of Portugal, the fourth in the world and the only in Asia, in the Philippines. Kanindot ana naapagid sa Archdiocese of Cebu. Makaingon sa kadito, wow, kanindot. Pero nakaapil ba kapag palit og slot diha? Basin og naka-appeal ka, congratulations. Ug wasa ka ka-appeal, hala, sugdi nag-appeal. Nga pa may slot na hibilin. So ang atong halin niabot nag 4,429 ka slots, naapay 1,571 ka slots nga available. Tag 1,000 pesos per slot. 1,500 na lang gini. Sus kitang tanan mamalitab, hurot dayon ni magkontesta ba? Dili ta mingon, kadaghan naman ko kapalit. Kontesta kay lagi kinsa man ang mahimong igsuon ni Kristo o iyang mga inahan kadto rang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Kung ang kabubuton sa amahan nag-ingon, unsay gibuhat nimo sa labing ubos, munay gibuhat nimo nako. Ang labing ubos karon, usas labing ubos ang atong simbahan dinhi nga akong gialagaran. Kay nga naman, naatay proyekto nga wapa nato mahumagbayad pero gigamit na sa kaayuhan sa tanan. Ang kapilinya nahumana, nagamit na, nindot na, pero ang kontraktor nga nagtrabaho ana wapa matiwasay og bayad. Atong kumbinto nindot na, magamit na, pero wala pa matiwasig bayad ang atong mga contractors. Muhunong bata sa pag-ingong nindot na, dili. Mupadayon ta sa paghatag. Ako, kamo, kontistas pagbuhat ana. Ang tumong, dili pagpaila nga mas daghan kong kwarta, kung dili pagpaila, gusto kong mahimong tinuod nga igsuon ni Kristo. Din alang ta magkontis anang kinsay labaw na tog nahatag, ang atong isintro nga nakikigsuon ko ni Kristo, nagbuhat ko sa kabubuton sa Dios. Manindog ta. Mga igsuon, sa atong pagtigom karon isip katilingban nga matuohon, padayon kitang muampo sa mga panginahanglan natong tanan ug moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan mamahimong tinuod nga pamilya nga nagmagunungon sa kabubuton sa amahan ug sa mga pagpanudlo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno dili unta mo pakanaog og mga balaod ug magmugnag mga programa nga sukwahi sa pagtulun-an sa Dios ug sa pagpuyog matarong nga kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan mamahimong matuod nga managsuon, pinaagi sa ilang gugma alang sa usag-usa, sumala sa gibutan ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami.
nga magpakabana kita alang kanila nga nanag-antos sa mga balatian, sa ingon mapagaan ang ilang gipas-an, ug matabangan aron padayon silang musalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagkiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuohon nga mihalina, makadangat sa ilang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Mahigugmaong Amahan, tabangi kami aron mahimong imong tinuod nga mga anak. Dawata ang amo mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog og himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sabang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon kadtong nangamatay sa gubat ug kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matuman ang
kami sa mga nakasalakan mo. Pili mo kami, itugyan sa pagsunod. Inunuan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man tangging harian, ang kahugan himayan, hangtod sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Amahan, nga maluluyon kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkahimong inahan o igsuon ni Kristo. Nya mahitabo ra ni kanunay kung magkuntis tag tuman sa sugo sa Ginoo, dili nun ta magkuntis og sinawayay. Nya unsa may usas mga sugo sa Ginoo? Saman palit og slat. Muna, padayon tagpalit og slots ang atong SBF dag, ubay-ubay pa ning atong balanse, tag 500 pesos ra gyud ni. Na kay 500 diha or sobras 500 dala palit og slot. Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge na natay nadawat nga 125 ka 16 slot challenge. Nya ang atos ang MMHD tag 1,000 pesos ni per slot. Nya nasa ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos per challenge. So, magkontesta aritas challenge. Tantanawon og unsa gyud ta ka interesado nga mahimong igsuon og inahan ni Kristo. Atong pagpakag-usab ang namalit natong slots. Thank you very much. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan